Grabe ka sakyan yung mangitlog ng manok. Ay sus! Kung nisugot lang ka ito na misita sa imuha nga gwapa, di lang unta manok imong hikap-hikapon, kundi putik nga paa imong himas-himason. Jesus ma, mas okay pa ning manok ang galamon kay para pag abot sa panahon, managhan pa. O katong bayhana, wa pa'y sure, bisig pasakitan pa ta. Sus, imo rin yung isang sayangan niyang kagwapa. Ma, masayang kung kining mga manuka, mga wala na. Mga daghan na ra ba oh? Sayangan jud ko niya, para minyo na ka ba? Makakita na kagliwat nimo. Jesus, di mo mga ano, magdali-dali man jud ka na maungay. Ihatag naman yun sa tamang panahon. Nya what if di na gyud tumubalik kay dili makakita sa imong gidiman. Sa ganito akong gitiman. Anak ka, pabalikon mo siya pamisita kung naay dalang sakyanan. Kung gusto ko nimo panguyaban, inigbalik nimo diri dapat magdala na og sakyanan. Ay tama po di ay no? Unyag wala tuy dalang sakyanan. Unsaon man nimo ron? Amo na timailhan kung deserving ba siya sa ako Kay kung deserving siya, di maningkamot man ang mangitag sakyanan ba, pero wala gani ma. Di ko deserving para sa iya ha. Ay susunod kapilian po din mo. Hala. What? Naligay sa kanya nakasulod diri Putik kamay. Ay ingnag. Tag-an ko palagi si Gwapa. Hi, ante! Uy, ano naman ako? Nakaw dito Gang, ito may bala sa kong anak ha. Ma! Ay, nasig mga mama diha. Wala na kayo rason di ka mo ban saya. Gihatag niya ang gidiman nimo. Balik yan naman yan. Ay, sus. Gang, ito may bala Ay, niya sige, ha. ante, ako bahala. Nana, jud ko'y dang sakinan ha? Unsa man? Muba na jud ka na ho. Sana ay ning bayhan. Iasan kay jigikan ang sakyanan na. Ay, sus, ay, magstorya di ha? Unsa man? Mag-date pa ta. Nawa na jud kay mahimo kay na naman ka diri Sige na, sakay na. Big ipot bayhan na. Kalma lang ka diha, di lang ka na hiblabtan. Grabe pud sa hilabtan ay makulbaan na punta sa imuha. Hub, diha. Nga di ko ingon nimo. Oo, unsa man imong kamot? Di mo. Ma! Uy, oras na. Ay, ka! Sam na! 150 rin magyatang arkila ba? 5 minutos na, nalapas na ka ba? Ani, Max? Hindi tiram gudang nakaya. Baba na mo. Ay, salamat. Nagaling ka, Wastra Jud.